Wala na yung SIM card na. Ay, Kaluspad ang na mo na may condense. Sa video ka, kuya? Oo. Oo, ganun. Butang magkukundi. Dili na. Dili, watch it. Dili, dili. Dili. Uy, dili. Watch it, dili. Kan. Oh. Ay, kan unin na. Spaghetti. Lumpia. Asa din mo? Dili di ay. Wala kuan. Uy, subaan dito. Naman ako ng subaan dito. Ate, di mo hiti okay. Kapag man explain. Saan man? Record na naman. Ipatong largo sa kabaga no. Diri o, mag-vlog na naman. Oo, vlog mo kuya, mag-vlog. Uy, di oo naman na ito na na. Nag-vlog ka kuya? Oo. Sa cellphone, unsa ni? Kanira. Instructions. I-record na ba? Vlogger o. Jimmy, ayaw pa init, Jimmy. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my vlog po kuya. Asa na ba guys? Miko, dili kami. Away na po mga bantay mo, diha aron. Mga bliya. Spaghetti na spaghetti. Spaghetti. Asa man ni? Inilaw. Pipino na pipino. Kay dessert ya. Gusto mo. Asa ka mo? Adobo. Adobo. Di paklay na, paklay. Paklay daw na. Jen, kan ba sa inyo? Lumpia. Lumpia, klaro. Kana. Isa pa ninyo man ron. Tulog sa simana sa Eh. Basta na sa Facebook na. kamera pa, i-upload pa. Atay upload. Vlogger ba? Vlogger sa vlogger ba? Lagi to. Ako kay sa YouTube. Ma-upload mo sa Facebook. Atay nga sa Facebook. Ika toto. YouTube wa. Paano ba kunin mo? Wa kay subscribe. YouTube makamak. Yan. Asa ni? Asa ni gipang dito? TikTok. TikTok. Oh. Nagdoa sila bonbon nagdoa sila guys. Naglaro sila ng buhangin. Welcome guys. Sanjod tingo na. Tanan lang sa ulog. Thanks for watching.